presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, di kinahanglan ka. Di kinahanglan ka. Di kinahanglan ka. Mayong adlaw sa tanan. Kung tanaw na to ang matag usa ka tawo, kini dunay nagkananlain nga mga responsibility or nagkananlain nga mga dapat buhaton. So matag usa nato ka mga tawo, doon na tay matag usa nato ka responsibilidad sa ato nga kaugalingon nga gani kung usa ta ka pamilya. Sa pamilya, dunay mga ginikanan or mga anak o responsibilidad sa mga anak nga diin moobey ngadto sa ilahang mga ginikanan o responsibilidad usab sa mga ginikanan nga paeskwelahon ang ilang mga anak and providean sa ilang mga kinahanglan, higugmaon and tudluan. So dili lang kay sa usa ka pamilya kung kung tanaw na to ang kalibutan sa giingon nako matag usa ka tawo nga gani bisan na sa company, sa mga trabahoanan o unsa pa nga mga naa nga diin ang mga tawo, which is makita nato nga naa gyoy tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Now ning kahaponon kita ingon nga usa ka pamilya diha ni Ginoong Hesus, kita dati LCC family ta diha sa Ginoo, sa espirituhanon nga bahin managsuon ta o matag usa nato ingon nga usa ka pamilya diha sa Ginoo, doon na usab tay nagkalain nga mga responsibilidad, doon na usab tay nagkalain nga mga dapat buhaton para sa matag usa nato ingon nga usa ka pamilya nga diin
ingon nga si Ginoong Hesus ang atong amahan nga din kita mahimo nga diin malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi nga pinaagi sa matag usa nato nga di na makita ang pagbuhat sa matag usa ka responsibilidad nga din aron ang matag usa dunay panaghiusa or ang matag usa makita nato nga diin naglahutay o nagpadayon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Now ning kahaponon adto ta sa ato nga passage nga diin makita sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 12 hangtod sa 13. Balik ko na ko ang atong passage na makita sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 12 hangtod sa 13. So kung doon na mo yung mga Bible, pwede ninyong pag-aablihan. And akong pagabasahon, and then sunda lang sa inyong mga mata. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Paul sa bersikulo 12, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala ug pagtudlo kaninyo. Tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kamo. Ang Dios nagpanalangin nandan sa mga pulong, magampo ta nga itagiya sa Ginoo. Amahan namo nga langitnon, tagiya sa tanan, gamhanan, mahigugmaon, maluluyon. Ginong Dios ning nining mga oras sa Ginoo ni among matag usa ka kagalingon, among nga gipaubos da sa mga tubangan Ginoo. Labaw ug una sa tanan, ikaw nasayod ug nakakita sulod sa mga kasing-kasing ug una-una Ginoo. Doon na may mga butang nga din wala ka malipay o God, pasaylo ami Ginoo sa mga ginasulti, sa mga binuhatan, o bisan sa mga ginahuna o God. Lord, nining kahaponon, nga din kami, angayan, nga din maminaw si mong pulong, o labaw sa tanan, kini dili mo labing kawang sa matagusan mo kinabuhi, kung dili pinaagi si mong grasyag tabang, kini maaplikar sa adlaw-adlaw na mo nga pagkinabuhi o Dios. Nga din ang mong makinabuhi, mahimo Ginoo nga panalangin sa uban, o ikaw malipay niini Ginoo. Lord, giyahi ang matag usa, imong balang Espiritu Santo mo'y panglihok sa matag-usan mo kinabuhi karon, pinaagi sa imong pulong. Gitugyanan ka uban na pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ta sa ato ang series sa libro sa Tesalonica, and now nanata sa chapter 5 verses sa 12 ug sa 13. So again, gisulat ni Apostol Paul para sa mga Kristohanon ngadto sa taga Tesalonica. Ug kini usa-usab ka mga pagpahimangno ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Tesalonica. So kini iyang gisulti, which is sa mga leader, or kung specific nato, mga pastor. So now ning kahaponon ang atong paghisgutan kining gitawag og responsibility sa isa ka leader or pastor and duty sa mga members nga gi-entrust sa Ginoo ngadto sa pastor. So duha ka butang atong paghisgutan karon, ang responsibility sa mga leader or sa pastor o ang duty sa mga member. So una atong paghisgutan kining responsibility sa mga pastor or leader. So mingon ko og mga pastor tungod kay sa ato nga church dinhi sa TLCC, so daghan ang mga pastor. So daghan sila. So atong makita sa ato nga passage sa unang Tesalonica sa bersikulo 12, nag-ingon si Apostol Paul, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Take note, sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala og pagtudlo kaninyo. So sa mao nga sulat ni Apostol Paul, kini naghisgot sa mga leader, which is para sa mga ngadto sa mga membro nga diin ang mga leader or sa specific nato mga pastor, which is sila gipili sa Ginoo. So
gipili sila sa Ginoo sa pagbuhat sa mao nga buluhaton, sa pagbuhat sa mga responsibility ingon nga usa ka pastor diin pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo ngadto sa mga tao nga diin mapaduol diha sa Ginoo, makabaton og relasyon diha sa Ginoo. Now, unsa man ang mga responsibility sa mga pastor? So kung lang taon na to, dunay daghang klase nga responsibility ang usa ka pastor. But nining mga oras sa mo-focus ta sa passage nga diin dunay pipila ka butang nga gi-mention og maola ni ang atong paghisgutan nining mga oras sa diin mahitungod sa mga responsibility sa usa ka pastor. Nga diin atong makita sa bersikulo 12 nga diin miingon si Apostol Paul nga sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala og pagtudlo kaninyo. So mingo kini pahimangno ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Tesalonica nga diin ang mga tawo nga gipadala sa Ginoo ngadto kanila nga mga Kristohanon dito sa Tesalonica, which is ang mga leader or bisan ni Apostol Paul nga gipadala sa Ginoo ngadto sa Tesalonica, nga diin ningon si Apostol Paul nga gipili ni sila sa Ginoo. Nga din atong makita nga dunay duha ka butang nga diin nganong gipili sila sa Ginoo sa unsa nga purpose, sa unsa nga tuyo, sa unsa nga tumong. Og ato ning pagahisgutan. Una nga butang nga diin kini usa ka responsibility sa usa ka pastor, o usa ka responsibilidad nga dapat buhaton sa usa ka pastor ngadto sa iyang mga membro. Nga din gisulti ni Apostol Paul sa bersikulo 12 nga din miingon dinhi aron pagdumala. So una nga butang atong pagisgutan nga responsibilidad sa usa ka pastor, which is kining pagdumala. Nga diin atong makita nga ang usa ka pastor, which is siya ang magdumala ngadto sa iyang mga membro nga gisalig sa Ginoo sa usa ka pastor, which is to take charge over his flock. So atong makita na sa bersikulo 12. So ang usa ka pastor, siya ang magdumala ngadto sa iyang mga membro. Siya ang pasiugda sa mga buluhaton para sa kahimayaan sa Ginoo. Ang usa ka pastor mao'y mahimo nga mao'y mag-lead sa congregation diha sa mga butang nga diin makapahimaya sa Ginoo. Nga din ang mga pastor or ang mga leader mao'y mo giya, mao'y mo direct sa matag usa. Nga diin ang matag usa diin dunay sakto nga angay nga dapat nga buhaton ingon nga usa kalawas diyan ni Ginoong Hesus, nga din ingon nga usa ka alagad sa Ginoo nga diin ang matag usa matudluan kung unsa ang angay nga buhaton, unsa ang dapat buhaton, nga diin mo'y kalipay sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. So mao ni ang responsibilidad sa usa ka pastor. And ang usa ka pastor nga din atong makita nga tungod kay siya mao'y mag-take charge sa iyang mga membro, nga diin ang usa ka pastor dapat iya usab nga proteksyonan ang iyang mga membro. Nga diin na ang usa ka pastor andam mudupa sa iyang mga membro. Nga kung makita niya ang iyang mga membro nga dunay mga tao nga mitry og kanang bitawng sulsulan sa mga butang nga diin dili pinasikad sa Biblia, nga diin naay uban nga mga tao nga musulti nga diin dili kay mayaan sa Ginoo. So naang usa ka pastor nga diin siya ang musulti kung unsa ang kamatuoran, siya ang naa nga diin maoy maggiya, siya maoy magproteksyon sa iyang mga membro. O ang usa-usab ka pastor nga diin ingon nga siya ang usa ka leader nga diin kanunay niya nga iyampo ang iyang mga membro. Sa niagi nga mga Domingo sa mensahe nga diin naa makita ang pagdinasigay sa usag-usa, nga din ang matag usa nagkinahanglan sa pagdasig, ang pastor nagkinahanglan og pagdasig, ang mga membro nagkinahanglan og pagdasig. So makita nato nga magtinabangay ang matag usa.
o kini usa ka pagpahinumdom ni Apostol Paul pagpahimangno ngadto sa taga Tesalonica nga diin mao ni ang buluhaton ug mao ni ang dapat buhaton ug gibuhat sa mga leader nga din mismo si Apostol Paul iya ning gibuhat siyang kagalingon sa diha nga nagsangyaw siya sa pulong sa Ginoo nga din naa sa iyang kagalingon nga iyang giampo ang mga katawhan nga nituo sa Ginoo, giproteksyonan niya ang mga katawhan nga miduol sa Ginoo. O dili lang kay kanang mga butang nga din atong makita nga si Apostol Paul kanunay nga nagdasig, kanunay nga hatag og pagdasig sa mga tao didto sa Tesalonica. Nato matag usab nato nga diin as a responsibilidad sa usa ka pastor nga diin magpakita siya sa iyang kaugalingon nga diin siya maayo nga leader, maayo nga pastor toward ngadto sa iyang mga membro. Og mao na ang una nga responsibilidad sa usa ka pastor nga diin siya mao ang magdumala. Siya ang mahimo nga diin gitawag og usa ka leader nga diin maayo nga leader, good example nga leader, nga diin panag-ingnan nga leader sa pagbuhat sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo. Ikaduha nga butang nga responsibilidad sa usa ka pastor nga din makita gihapon nato sa bersikulo 12 nga din sumpay sa pagdumala ug pagtudlo. So una nga responsibilidad sa mga pastor or sa usa ka pastor or leader pagdumala ug ang ikaduha kining pagtudlo. Nga din natong makita nga ang usa ka pastor siya magtudlo ngadto sa iyahang mga ginsakupan og maghatag og instruction kung unsa ang angay nga buhaton og labaw sa tanan ang usa ka pastor ingon nga siya mao ang magtutudlo, ingon nga siya ang magpakaon sa matag usa pinaagi sa pulong sa Ginoo nga diin mag-impart siya og kahibalo sa matag usa mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nga din ang usa ka pastor nga din atong makita kung unsa ang gibuhat sa nga pastor nga dili lang kay Domingo naa sa atubangan nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagsulti sa pulong sa Ginoo ug mauna ang responsibilidad sa usa ka pastor nga iya nga pakanon sa pulong sa Ginoo ang katawhan sa Ginoo, iya nga tudluan sa pulong sa Ginoo ang katawhan sa Ginoo, iya nga dasigon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nga din aron ang matag usa nga alagad sa Ginoo, ang matag usa mutubo pinaagi sa pagpanglihok sa gahom sa Ginoo, pinaagi sa balang Espiritu Santo, nga rin pinasikad usab sa pulong sa Ginoo nga ipakaon matag karon og unya sa usa ka pastor ngadto sa mga membro nga diin kini usa ka dako nga dunay dako nga impact sa kinabuhi sa matag usa nga din makadungog sa mensahe sa Ginoo tungod kay kung walay musulti sa pulong sa Ginoo, unsaon man pagkahibaw sa mga tao, unsaon man nila pagkasayod sa kamatuoran, unsaon man nila pagkaibalo kung unsay angay buhaton, kung unsa ang dapat buhaton sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo. So mao ni ikaduha nga responsibilidad sa usa ka pastor, magtudlo siya, maghatag og instruction, and dili lang kay pag-impart og kahibalo mahitungod sa pulong sa Ginoo, kundili ang usa ka pastor usab kini magtudlo, maghatag og instruction sa pag-obey sa pulong sa Ginoo. Nga din dili lang kay ang usa ka membro kutob ra sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kutob ra sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, kundili magtudlo usab unsaon nga diin sa matag usa ka kinabuhi nga i-apply, ikinabuhi, i-obey kung unsa ang gitudlo sa pulong sa Ginoo sa matag usa. Nga diin aron ang kinabuhi sa matag usa nga ma-align kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Nga din naa ang pastor maoy ingon nga usa ka leader maoy naa magpakita una og labaw sa tanan mismo siyang kaugalingon nga diin una magkinabuhi siya kung unsa ang iyang gisulti ngadto sa iyang makatawhan
aron ang mga tao makakita nga good example ang iyang nga leader, good example iyang nga pastor. Ug nganong magduha-duha man siya sa pagsunod. Nga diin nakita man niya sa nagtudlo niya nga nahimo nga good example, nahimo nga panagingnan. Kaya kung atong tanawon, dili sayon ang responsibilidad sa usa ka leader or usa ka pastor nga mismo siyang kaugalingon. Una niya itudlo ngadto sa uban, una siya mohatag og instruction ngadto sa uban, una siya mobadlong ngadto sa uban, dapat mismo una diha siyang kaugalingon. Tungod kay dili mahimo nga effective ang usa ka pastor nga motudlo ngadto sa uban sa dihang siya mismo siyang kaugalingon hinluanan pa. Ingon ana mo na nga lisod kayo ang responsibilidad sa usa ka pastor. Apat na atong makita nga gipili sila sa Ginoo, gipili sila sa Ginoo sa maong nga buluhaton, sa maong responsibilidad nga aron ang matag-usa nato nga nintuo sa Ginoo, naay mugiya nato, naay mubadlong nato pinasikat sa pulong sa Ginoo, naay musulti nato nga diin sa panahon nga mubuhata sa mga butang dili uyon sa kuboton sa Ginoo, naa sila nga mag-remind nato, naa sila nga magpahinumdum nato, naa sila nga magdasig nato sa panahon nga maluya ta. Muna nga dili sayon usab ang responsibilidad sa mga pastor or sa mga leader. Apan bisan ana atong i-take note nga gipili sila sa Ginoo. Ang Ginoo may nagpili nila sa pagbuhat sa mao nga buluhaton. Aron kita matag-usa nato nga diin naa kanunay ta kana bitang makaingon ta nga wala gipasagdan, naa kanunay ang alagad sa Ginoo, ang gipili sa Ginoo nga alagad sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, nga diin naa ang pulong sa Ginoo kanunay magpahinumdom sa matag-usa nato kakinabuhi, nga diin sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, sa adlaw-adlaw nato nga paglakaw niini nga kalibutan na malipay ang Ginoo ug nagabuhat ta sa mga butang nga din may kabubuton sa Ginoo sa matag-usa nato kinabuhi. Ang usa ka pastor nga din atong makita nga tungod kay usa siya ka magtutudlo, dapat mismo siya kagalingon duna sa gitawag og pagtuon sa pulong sa Ginoo, kay unsaon man niya pagtudlo ngadto sa katawhan, unsa man niya pagtudlo ngadto sa mga alagad sa Ginoo, sa mga membro, kung mismo siyang kagalingon wala siya nakatunan or wala siya nagtuon sa iyang kagalingon. Nga atong makita nga kining pagtuon sahay ka po yapod, di ba? Pero gibuhat na sa usa ka pastor, sa usa ka tumog tuyo nga din matudloan ta, masultihan ta sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. O ang usa ka pastor, sa giingon na nako, mag-careful siya sa iyang kinabuhi, mag-careful siya sa adlaw-adlaw niya nga pagkinabuhi, sa iyang panglihok, nga din makita nga good example gyud panagingnan. Kay lisod kaayo nga diin ang usa ka pastor mahimo nga hinungdan nga ang uban may stumble. Di ba? Lisod kayo na. O makita na to nga, uy, bati kayo sa dungog sa usa ka pastor. Muna nga ang usa ka pastor magamping sa iyang kaugalingon o dili na sayon nga buhaton sa usa ka pastor. Kanang tanan mabuhat ra gyud uban sa grasya ug tabang sa Ginoo. And ang usa ka pastor nga diin atong makita nga diin ang mga leader or pastor dili sayon ang ilahang mga responsibilidad. Muna nga nato ingon nga mga membro, ingon nga mga gisalig sa Ginoo nga din dumalahon sa mga alagad sa Ginoo, sa mga leader or sa mga pastor. So unsa man sad ang mga atong duty, unsa man sad ang atong responsibilidad, ingon nga usa ka membro or unsa man sad ato ang responsibilidad, ingon nga kita do na tay gitawag og leader. So mag-focus gyapon ta sa ato ang passage kung unsa ang gitudlo ni Apostle Paul ngadto sa mga taga Tesalonica. So dunay duha ka butang usab nga duty sa mga
membro or nato nga mga katawhan sa Ginoo nga gisalig ngadto sa mga leader. Nga din atong makita sa bersikulo 12 gyapon nga giingon nga mga igsuon naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron. So tahuron nya sa bersikulo 13 gibalik ni tahura sila og higugmaa pagayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kamo. So ang duty nato or ang responsibilidad usab nato ingon nga mga membro atong respetoon ang ato ang mga leader. Atong irespeto ang ato ang mga pastor o sa paagi sa pagrespeto doon natay gitawag og pagsubmitar ngadto sa ilaha. Pagsubmit ngadto sa ilaha. Nga diin atong makita sa gibuhat sa kapastor sa ilang responsibilidad nga nagsangyaw, nagsulti sa pulong sa Ginoo, paghago sa pagtuon para lang makasulti sa pulong sa Ginoo nga diin masabtan sa matag usa. Nga diin duty nato nga mga membro usab nga ato nga i-appreciate ang atong mga pastor. Ato sila nga i-value nato ang atong mga pastor tungod kay dili lalim ang ilang paghago para na sa matagusan nato nya diin matudluan ta sa kinabuhing Kristohanon nga makapalipay sa Ginoo. Sa diha nga diin naa si Apostol Paul nagtudlo ngadto sa mga taga Tesalonica nga una yang gikuha ng mga responsibilidad sa mga pastor o ikaduha tungod sa mga responsibilidad sa mga pastor nga din ang mga membro sa ang mga katawhan nga salig sa Ginoo diin mo respeto sa usa ka leader o sa pagrespeto magpakita sa pag-obey, magpakita sa pag-submitar, magpakita nga diin duna siya'y tinud-anay nga respeto ngadto sa iyang leader or sa iyang pastor. O ikaduha nga gisulti ni Apostol Paul, dili lang kay pagrespeto kun dili usab paghigugma. Nga din giingon og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan og pagdinaitay kamo. So dili lang kay respetoon nato ang atong mga pastor, musabmitar ta sa atong pastor, i-appreciate nato atong mga pastor, kun dili ato sab sila nga higugmaon. Ato sab musyo sab ta og love ngadto sa ilaha. Nga din sa paagi nga musyo ta og love ngadto sa ilaha, concern ta sa ilaha. Doon na tayo pag-care adto sa ilaha. Diin muhatag ta og baliyo sa ilaha. Dasigo na to ang atong mga leader, dasigo na to atong mga pastor tungod kay bisan pastor na o bisan leader tao gihapon na nga mobati og galuya nga nagkinahanglan usab og pagdasig. Muna nga kung maluya ang mga membro na ang leader nga mo dasig og sa diha nga maluya ang pastor na ang mga membro nga mo dasig. So naa ang pagtinabangay. So lain nga pagpakita sa paghigugma ngadto sa mga pastor ato sa iyampo ang atong mga pastor. Tungod kay sa giingon na nako dili lang kay ang mga membro na kinahanglan og pagdasig, nagkinahanglan mga pagampo, nagkinahanglan nga tabangan kun dili ang pastor usab nagkinahanglan ni anang mga butanga. Muna nga atong hinumduman. Una, responsibilidad sa mga pastor, mao to ilang gibuhat, mao na ang gibuhat sa mga pastor, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagtudlo, mao'y nag-lead nato, mao'y nagtudlo nato, mao'y naghatag og instruction nato nga diin mahimo nga atong kinabuhi makabaton og gitawag og pagkinabuhi nga makapahimo sa Ginoo na ang mga pastor magpaluyo og nato usab nga mga membro pagpahinumdom sa matag-usan nato nga respetoon nato sila og higugmaon nato sila. Hinumduman nato nga sila gipili sa Ginoo. Tungod kay gipili sila sa Ginoo og command na sa Ginoo sa ilaha og para sa matag-usan nato nga ato silang pagpakitaan sa paghigugma o pagrespeto. Ingon nga magkinabuhi ta diha sa kalinaw nga din atong mabasa sa katapusan nga sa bersikulo 13 nga pag dinaitay kamo, ingon nga magkinabuhi kita diha sa kalinaw, dapat na ang unity sa matag-usa, na ang panaghiusa sa matag-usa, na ang pagsinabtanay sa matag-usa. Sa pagkinabuhi nga naa sa kalinaw,
nga diin na ang panaghiusa sa matag usa, nga diin atong buhaton ang matag usa nato ka responsibilidad. Ang matag usa nato nga angay natong buhaton nga din aron ang matag usa nato dunay panaghiusa, dunay unity ug makabaton og kalinaw diha sa Ginoo. Mo na nga pagpa-remind sa matag usa nato mga igsoon nato or bisan sa mga leader nga diin kung ato ning buhaton ang matag usa nato ka responsibilidad pagkanindot o makaingon kita nga malipay gyud ang Ginoo sa matag usa nato kinabuhi. Mo na nga importante ang pagtinabangay sa usag usa. Importante ang pagdinasigay sa usag usa. Importante ang pagbuhat sa matag usa nato ka responsibilidad diha sa buluhaton para sa kahimayaan sa Ginoo. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamahanan, dalaygong kanining mga orasa. Salamat si mong pulong nga nagpa-remind sa matag usa namo ka kinabuhi, ingon nga imong katawhan, ingon nga imong mga alagad, unsa ang mga responsibilidad namo nga dapat namong buhaton, nga din ang matag usa namo na ang pagtinabangay, nga din kami mutubo, nga din kami ang maghiusa, nga samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik Ginoo, nga din walay usa namo Ginoo, nga din magduha-duha sa iya nga kaluwasan, walay usa nga din makaingon nga like hopeless o Dios, kundili ang matag usa makabaton gid Ginoo og hope, makabaton og kasiguruhan diha kanimo ugad. Lord, tabangi ang matag usa, ingon nga kami dunay mga responsibilidad sa matag usa namo, nga diin pinagi sa imong grasya tabang nga amo ning mabuhat, ma-apply ni namo sa adlaw-adlaw namo nga pagabuhaton. Among isalig kanimo ang tanan uban na pagpasalamat pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang tinuod na